Sa una, sa dihang uyab pa lang, walay direksyon ng pangandoy na tong duha. Istorya raog mga pangutana, unsa kahay mahitabo kung maminyo na ta. Gusto kong anak na to, ikaw mitubag o katawa dayon, no. Akong gusto lima, katawa pag yun tayo ta. Paglabay sa panahon namin yung kitang duha, di panalangin ang tagi-hatagan o gugma. Tulog ka mga anak, buotan kayo sila, dililima pero sakto na sa Ginoo para ta. Ang ganda nga walay kasiguruhan sa una, karon na tumanay, kalipay na tuoy, inubanan sa pagampo, grasya walay hunong, magmalipayon ta hangtod sa hangtod. Kaduha si Kayla, katulo si Boboy, Jack nga makalingaw kaayo. Inubanan sa pagampo, Ginoo naghatag na to sa atong pangandoy. Sa una niingon siya, tulo ka anak ninyo sakto na. Pangandoy nga dugay na tago, karon nahimong tinuod o klaro. Hingpit nga kalipay nga ato nang mga walay paglubay, walay kahadlokon. Pagampo og mga grasya, nag-awas permi, pamilya